Uli nami mga bay. Mauni diri ang daplin sa beach diri sa blue water. Sayang lang kay ngit-ngit na no, di na maklaro. Si kuya nagkuan at si kuya no, sige nagpanawag. Dagko kay migbaba diri tungura nya na ade ay puringgir diha naglingkod. Gani na ba di langas kita? Wa ta kabantay ba? Tinggaw mo ganito puringgir gani dito sa sayaw din yo. Sige. Lapapa nimo plaster na. Dantaw to bahay. Salamat ani. Hala. I-open sa nato day ni Kabert. Kaning cake ba? May pa oh. Oy, dali. I-open lang. Hayag ba? Di naman hayag man oh. Ay ikaw day mag-open ana. Di mag-open. And you have to wish for all of us. Wow. Mag-blow ka, mag-blow. Oo, mag-blow pa siya. Ay kandol na. Naa. Pero wala tay puspuro. Naay lighter dudong kubkub. Okay guys, let's open this. Ano tag-lighter ba? Cake, hindi siya birthday Cake, galing ng Lapu-Lapu Keep Up Vloggers. Daghang salamat kayo sa inyong mga effort, no? And finally, na-meet ko kayong lahat. Tagalog yun. Diba? Oo. Anta lang, ato lang pa dayon atong pagkahiusa sa? Yes. Puhon, magkita-kit sa punta. Puhon. Punta, wala lay, mahiwalay. Wala na sanang masamang panaginip na dumating. Tagal lang. Thank you very much. Ihugot ka ayon na. Ang gigiusa man na pagtagkos in town. Ayaw kay wala na yung mahawiran. Auday mo. Kana lang sige kaya mo yan. Opening and opening. Hala ka cute. This is the I think this is the candle. Hala nabali na ko. Meron tayong nananalo nito. Tulog na ka, Dave? Baliw ko open kinsay kandiya. Ablihan? Gusto nag-live ka ka, Bert? Wala. Sabi na, wala. Kuan lang ni. Live ko. Sige live din na kay sa wifi no na man di. Kabert unsay favorite color nimo? Green and red. Okay. Hindi tayo nagkamali pero nagkamali lang tayo sa candle. Okay lang yan. Uy, kanang ganahan. Baka na gani nikabot sa airport niya. Sabungan gani o ganang anak gani. Garland? Unsa man kaning President of the US? Ana ba? Inya kayong saon nga. Hala kuya. Okay ra ka diha kuya? Sasakyan na ni Ana. Moy kuan diha. Kuan lusi-lusi. Kana ba kanang tumoy moy ilusi-lusi. Si katawa dia Joshua nang lusi. Joshua. Katawa sa lusi kasi sige sa lusi. Kaya na. Dugay kayo na apply guys. Kinamangurang kamagulangan. Ang pangalan sa akong kamagulangan, Joshua. Kani kinamahuran man ni. Ako kamagulangan. Kinamangurang akong pamangkin. Si Joshua. Tawag kayaan mo. Inayaya. Yay, na-open na. Abri nagyon. Yes, thank you very much ha. Daghang salamat. Ikay basa anak kuya ha, ikay basa. Ikaw na may nag-abri so ikay mo basa. Arilen imuha man ang Rolin. Ito may Nanawag. Nanawag og backup. Ikaw lang sa kay na ako'y pastor. O nasa ka business. Ikaw may mo basa. Asa man ang pining ani oy. Welcome back to Cebu. Welcome back Label. to Cebu Label Vlog from Lapu-Lapu Keep Up Vloggers. Yay! Thank you. Asam tong kandol? Salamat. Thank you very much sa pag-report. Asa ang kandil? Welcome Gabet. Welcome to Cebu. LJ Kilimpangog, Merna Sumo Vlog, Joshua. And sino pa? Joshua Albulario. Ang Cecil Torino, ang Dito. Kob. Kob, hindi sa Kob. Yes.
Kinaasang lighter. Yes, okay. Thank you very much sa pag-welcome yun niyo sa ko, wala. Very much welcome, Tita Bel. Sa, Asa man ibutang? Diha sa dire ay dire. actually, atong Wednesday, na-delete na ang flight 1 hour 30 minutes. Pag landing yun na mo sa airport, nag-picture na ko kay akong esen sa iya, ha? Dire. Oo nga. I just landed. Sabi ko, Diha. lang, ako na rin sa isa-prisa. So, nag-check-in ko sa hotel. Ay, sorry. Before me, mga syudad sa Santo Niño, ako sa isa-prisa. Boss, mo na letter boss. Katong nag-miss ko sa kuwa, wako Nag-miss ko kasi ang mga tanan to ko siya saan pag-anto sa ilaha. Oh, dili na ka Bert. Kasi ko, dali na. Sige, sige. Sige, continue sa timong story. Unya, kay, matana ko ni Merlin, kay na ba siya idea sa pag-atos inyo, kabalo da siya mo to, naging na midbid, remi na midbid. Pagkit, hinahinid, drive down ni si Perting bisihan ako pag adto. Darati. Dito, parking siya doon. Dito na, katimaan man siya. Unya siyang tindahan, si Angel. Kaya nakamas man ko, nagtanaw rin siya gano'n siya. Uy, pinsid. Ma. Dili sa kalito ko, pinsa ko. Katimaan siya sa kong naong. Ang kilay. Uy, kabi nga gano'n. Naratol na ko. Naratol lagi ko. Wako kasabot mo. Ambak ba ko sa kaldero dito. Ato raso. Dito ba ko sa pultahan. Diba? Wako kasabot sa akong gibati kay busy ko ba. Nagkuhan na siya sa order ba? Ang order man ato daghan kaayo. Siyam ka tre. Blow the candle! Pag-wish siya for you and for all of us. Ano bang i-wish ko? Actually, wala akong ibang wish para sa Lapu-Lapu Kipak Vloggers. Kung hindi, magmamahalan lang ta, ha? So, nabuo mang gininato na nag-group, 2 years ago na, no? Oh, yes. Yes. So, nabuo sila Lapu-Lapu Kipak Vloggers katong dito sa ilang panimalay. Nag-birthday yung anak. Di ba? So, The second time katong sa anta red coco. dito sa Christmas party ta. So, kung sa may atong mga kuan, di na lang ta ng mga kahigot-got, no? Yes, Tita. Hopefully. Lang ta. Ay ako okay ra gid ko kaning mga nagkaligot-got nga wako kay bawon sa unsa. Pag may issue din na nakapodakon. Wa jud ko'y problema. Small vlogger. No? Di tinuod bitaw. Sikat good. Tinuod bitaw. Let's move on. Ako kung kinsa man nang naghilom kabaon man siya kinsa siya. Kumuduol siya sa kuha pasayloon gyud ako siya. So, ganun lang. Dugay na akong gipasaylo. Dugay na akong gipasaylo actually pero nganong di gyud mo duol nako. But never mind. Okay lang. Okay. Maabot na ng panahon. Siguro maabot. Tuktuko na ng iyang kasing-kasing din ha. Hindi na lang ta maugog mga kaubos ko. Diba? So, let's love each other. Lapit ng Pasko. Nagira guys si Iran o si Iraq. Natuwa pang inang ko anon. Hello oy. Atong gasolina, gutom, business down. Ganun lang sana, lagi lang healthy and happy ang Lapu-Lapu Kipak Vloggers, and thank you so much talaga sa inyong effort. Wala ko mag-expect ani kay actually when I met Ivan and Ellen sa Maynila, pag message na ako, please do not bring anything, not even flowers. No? Gusto na ako maabot agad mo. So ana ra, ang pag-meet ninyong tanan, ako kanuna kay kung saan ako ka-busy, wala man ko ni-promise ninyo, pero I did my best. Okay, for Congresswoman. Lahana Bel. Okay. Thank you so much, Thank Kabert. you very much inyong tanan. Yes, ha? Okay. Okay, I have to blow the candle. Sweet naman, welcome back to Cebu, La Bel Vlog. Kaya ba itong birthday cake ni mo para nako? Naaragigya po ito. Ikip na nako. Wa pa ni mo kana? No, ang video ada sang Abi na pud ang cake na ingon mag ang cake na gihapon. Nagya po ng picture. Ay yes. Wala gito na ko gidelete. Kato dito ta sa kuko ba? Sa red coco. Ito surprise. Naagya po to. Wala man jud, wa man koy giingnan jud ato. Wala bito. Ako ara jud tong idea. Lagi, so let's go. Ito nga mo. Muna ito ipapa-surprise kid nimo kay mulakaw na bika ato, no? Thank you so much, Lord. At nandito kaming lahat. Nagkausa-usa ba? Tagalog, Bisaya, basta mo na. Thank you very much. Yay! Diba? Saan ka pa? Pero hindi ko na buksan inyong mga gift. Kaya surprise man na. Oo, yes. Ayaw na na. Diba? Kanilang a message raman. Yes. The most important. Ban! Ano na? Oy, kulapo. Wala po. Asa itong plastic are?
Ade lang. Dili, tali raman ni Kabert. Oh, sige, let's go na. Thank you so much, Kabert, and all of you. Thank you so much sa atong time karon. Salamat. Nawala jud atong stress sa pipila ka oras. Oo. Thank you mga palanglang. Oy, ang juters gamay gada. Oh. Ngipon na gibay. Lagi puwa pa kay mata. Puwa na kay mata. May tuluga. Ang walay tulog nga happy is beauty ra gihapon. Yes. Di pa ninghot. Ang way tuog nga stress. Piting batiag naong. Mao na nga dili gyud magpa-stress before matulog. Dapat before matulog happy lang. Kubag akong mata yung siya ay. Iligo ra na. Atumi. Utog mi naman na. Okay, let's go. Thank you so much sa inyong gift, ha? Ako ni? Oo. Thank you ako. Oh, bitaw. Grabe lingaw kaayo. Thank you so much. Thank you so much, Kabert. Tapos din kami, talagang taos-puso talaga ako nagpapasalamat.